Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan hining adlaw mao nga atong morning devotional nga naguluhan ang iyang deklarasyon ug ang atong teksto makita sa Lucas 18:14 nga nag-ingon, sultihan ko kamo nga sa iyang balay mipauli kining tawhana nga maoy hinuoy gipakamatarong og dili kadtong usa. Unsa man ang nakapahimo kanato nga angayan alang sa gingharian sa Dios? Kitang tanan gusto ba mahimong takos? Apan unsa ang gipasabot ni ana? Angay ba kitang mutanyag og usa ka resume sama sa usa ka trabaho? Sa diha nga ako miabot sa United States, katluan og 5 ka tuig nga milabay. Akong mi-apply alang sa usa ka trabaho ug ang ilang gisulayan ang akong mga kahanas sa pag-type. Gibati na ako nga komportable hangtod nga nagsukod ako sa pag-type. Og nakaamgo nga kini usa ka electric typewriter nga wala pa nako magamit. Imbis nga mag-type og usa ka letter pinaagi sa pagpindot sa usa ka tekla, ako nakakuha og napulo kini usa ka katalagman. Gibati ba nimo ang sama ni ana sa diha nga naghuna-huna mahitungod sa imong mga kwalipikasyon alang sa gingharian? Si Jesus nagsaysay og usa ka istorya mahitungod niini. Lucas 18:9 paingon sa 14. Duha ka mga tawo ang miadto sa templo aron sa pag-ampo. Ang usa kanila usa ka Pariseo ug ang usa sab maniningil sa buhis. Ang Pariseo mapasalamaton tungod sa iyang kaugalingong mga buhat ug dili kaayo alang sa Dios. O Dios, pasalamatan ko ikaw nga ako dili sa ubang tawo nga ang mga tikasan, mga hiwi ug mga mananapaw, ug ako dili usab sama niining maniningil sa buhis. Bersikulo 11. Siya nagpuasa kaduha sa usa ka semana ug nagbayad sa ikapulo alang sa tanan. Bersikulo 12. Siya usa ka kugihan nga nagbantay sa igpapahulay. Kanunay mapasalamaton, nagasimba nga tawo sa ilang pagkasulti. Siya usa ka maayong paningignan. Sa laing bahin, ang maniningil sa buhis nagtindog sa layo. Siya walay listahan sa maayong mga butang nga iyang ikasigarbo o sa dili maayong mga butang nga iyang gikinahanglan nga iyang iprepresentar. Dili gani siya makahangad sa langit. Hinuon siya nagpanampok sa iyang dughan ug miingon, O Dios, kaluy ako nga makasasala. Bersikulo 13. Ug unya si Jesus naghimo og usa ka makapakurat nga deklarasyon nga nagbaliskad sa ilang kalibutan. Sa iyang balay mipauli kining tawhana nga maoy hinuoy gipakamatarong og dili kadtong usa. Kay ang matag usa nga magapahitaas sa iyang kaugalingon ipaubos, apan ang magapaubos sa iyang kaugalingon igapataas. Bersikulo 14. Ang maniningil sa buhis dili ang Pariseo miuli sa balay nga gipakamatarong sa unsa nga pamaagi kini posible. Ang pangutana dili unsa kundili kinsa ang naghimo kanato nga angayan alang sa langit nung gingharian. Dili Jesus lamang kita gipakamatarong pinaagi sa grasya, pinaagi sa pagtuo sa ilang hingpit nga kinabuhi ug kamatayon alang kanato. Gisumaryo kini pag-ayo ni Pablo. Sanglit nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios, sila pagamatarungon pinaagi sa iyang grasya, ingon nga gasa pinaagi sa pagkatinubos tungod kang Kristo Jesus. Roma 3:23. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Among silimbahon nga Dios nga naa sa kahitasan sa mga langit,
Ginoo, kami nagpasalamat nining takna sa kabuntagon nga kami nagtuon sa imong mga pulong. Unta katong mga pulong, Ginoo, ilahagid tong magamit silang adlaw-adlaw pa nga panginabuhi. Ginoo, kami nagaduol diha kanimo. Kami makasasala, Ginoo. Pero kami nangayo og kapasaylohan sa among mga sala, Ginoo. Unta imuha ka nang madungog, Ginoo, nga ang uban nangayog pasaylo bisan sila makasasala. Apan imuha ang uban imuha gid untang mapasaylo. Ginoo, kini akong gisalig ug lauman nga madawat sa ngalan ni Jesus. Amen.